Mga kapuso, sobra tuig na kitang nakigbisog ni ining pandemya nga hatod sa COVID-19. Apan karon, maingon nato nga wala gihapon kini nasulbad. Gani dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro, bag-uhay lang gideklara sa National IATF nga ipailawom sa MECQ tungod sa paspas kapag saka sa local COVID-19 cases. Apan gawa sa syudad, susama-sab ang nasinati sa tibuok rehiyon. Karon, atong sayron kung unsa ang lakang sa gobyerno aron ma-address kini. Atong makauban, si Dr. Jose Lacuna Jr. ang Director sa DOH Region 10. Doc Lacuna, mayong buntag kanimo ug dayon sa atong GMA Regional TV. Kamusta ka, Director? Yes, mayong adlaw ka natong tanan. Greetings of good health and peace from the Center for Health Development, Northern Mindanao, Cagayan de Oro City. Sir, unang-una no, makisayod kami ug unsa na ba ang general status sa COVID-19 nato dinhi sa rehiyon ug ingon man sa Cagayan de Oro City nga gibutang sa MECQ. Actually, ang cases nato karon recently mga 22,000 na ta. 88% of whom are local transmission. Ang atong active cases karon more than 20% na. So ang atong recovery is less than 80. We have 3.5% case fatality rate now. So this is the real situation. As of June 1 to 15, gideclare sa NIATF nga moderate enhanced community quarantine ang Cagayan de Oro City, 1 to 15. But for the rest of the region, 1 to 30, i-maintain gyapon ang iligan nga general community quarantine, while the rest of the region is modified general quarantine. Maayo na lamang, sir, sanglit dili kaayo ingon ana ka grabe ang naigo sa new variants sa COVID-19 dinhi sa rehiyon. Apan, sa inyuhang pagtuon, sir, asa ba kasagara nagtinakdanay sa virus? Yes, we are really on an increasing trend. In fact, sa atong ADAR, ang average day, no, nga rate for the last 2 weeks is 13% sa Caraga, sa Cagayan de Oro, and then for a whole of the region, mga 6+. So this will be related as Cagayan de Oro, mga 94 to 100% nga daily. But in actual cases of recording, moabot na tatag 120 to 130 daily. So this represents about 25% increase of cases for the last 2 weeks from the initial date of reporting. I can definitely say not because of the variant, but more or less on the non-strict observance, kung nagluag ta sa atong pag-follow sa minimum public health protocol. More or less is distributed fairly. Daghan na po mga empleyado na panahon nga 20 or 10 to 20 sa usa ka section na dito sa pamilya ag sa kapamilya. Then ang uban po isolated sirara. So fairly distributed either from the community, from the place of work, and from the practice of professions usahay, no? Director, kamusta pud ba ang kahimtang sa atong medical facilities? Makaya pa ba ug unsa ang mga challenges nga ginaatubang karon? In the region, ang atong critical care utilization rate is moderate, above moderate actually risk. But in Cagayan de Oro City, it's critical na yun. In fact, nag-red na ang atong labeling, especially in Northern Mindanao Medical Center. This would mean that we don't have enough ICU beds to serve the intensive and critical care services, no? So ang atong gihimo na ini since 2 weeks ago pa, nakig-meeting na ta sa mga chiefs of hospital. Latest actually was last week, Thursday or Friday, where we get a commitment from each level 2 or level 3, as in the case of Northern Mindanao Medical Center, for an increase of their ICU bed allocation. Doc, as an expert, unsa ba kadakong tabang ang vaccination sa atong pakigbisog ni ining pandemya? In public health, the most effective preventive strategy in infectious diseases is immunization. There is no doubt about it. And that is why I'm telling sa atong mga katawhan karon, our vaccination is kinahanglan gayud if we want to control the spread of COVID-19. Akong i-echo ang assurance sa atong gobyerno through the President, the vaccines we have regardless of the brand are safe and effective. Unsa ang imong mensahe, Director, ngadto sa publiko, labi pa nga wala pa nahuman ang atong problema sa COVID-19? We need the support of the people. Kinahanglan nga kamo mosugot magpa bakuna. Kay kinsa way mo bakunahan kung walay gusto.
Ang naa dinhi giaprubahan sa atong National Interagency Task Force, and we rely on the capacity of the government to control the quality. It is their responsibility. So whatever they say, we have to take it by heart, because our government does not do anything bad for us. Muna basic nga maxim in governance. The government will see to it that the essential and the safe health services will be provided our people. Daghang salamat sa imong oras nga gihatag sa Atomo GMA Regional TV Director Jose Lacuna Jr. ug panghinaot namo ug natong tanan nga mahuman na kining problema sa COVID-19. Mga kaigsunan, may I repeat, together we can do better. Together we can do more. Together we heal and recover as one. Salamat! Relax lang, mubalik pa ang Atomo GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.